Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy preparation day. Ang atong hilisgutan karong Hunyo 6 giuluhan og ang labing malipayong katawan sa kalibutan. Ang atong teksto makita sa Salmo 144:15. Malipayon ang katawhan kansang Dios mao si Jehova. Kapaglaom, kung mangita kitag kalipay o kalinaw sa tanan natong ginahimo, kinahanglan atong buhaton ang tanan alang sa himaya sa Dios. Kung adunay kalinaw ang atong kasing-kasing, atong paningkamutan gayud ang pagsunod sa kinabuhi ni Kristo. Unya, dili na gikinahanglan maapektuhan ang kalipay o ang atong pagpangita og kalipayan diha sa pagkamahitason o pagkawalay tumong sa kalibutan. Makaangkon kitag kalinaw og kalipay diha sa pagbuhat og maayo, nga dili nato maamguhan pinaagi sa pagbuhat og daotan. Si Jesus miagi og kinaiyahan sa tawo, gikan sa pagkamasuso, pagkabata ug pagkabatanon, aron siya makahibalo kung unsaon pagpakig-unong sa tanan ug magabilin og paning-ingnan alang sa tanang mga bata ug mga batanon. Nasayod siya sa mga tentasyon o kaluyahon sa mga bata. Siya sa iyang gugma miabli og tuburan sa kalipay o kahimuot alang sa kalag nga nagasalig kaniya. Sa pagpasidungog kang Kristo o sa pagsunod sa iyang pagpanig-ingnan, ang mga bata ug mga batanon magmalipayon gayud. Mabatsyagan nila ang ilang kaakuan sa pagpangabudlay kauban ni Kristo sa dako nga plano sa pagluwas og mga kalag. Kung bation sa mga batanon ang ilang tulubagon at tubangan sa Dios, sila mapaitaas ibabaw sa tanang mga maot, hakog ug hugaw. Ang kinabuhi sa ingon mapuno sa kapuslanan. Makaamgo sila nga adunay usa ka dako ug mahimayaon nga ilang pagkabuhian. Kapaglaom, kita adunay impluwensya sa mga batanon nga mahimo silang matinud-anon, malipayon og lig-on ilalom sa tanang mga palasanon, kaluyahon ug kalisdanan sa kinabuhi. Ingon nga mao ang ilang balaang sulundan. Si Mrs. White nagapangamuyo alang kanila sa paglambo sa mahuna-hunaong katungdanan ngadto sa Dios. Ang pagbantay nga gibuhat nila kadtong tanan mga butang nga kauyunan sa Dios. Magapalig-on kanila diha sa ilang kusog og pinaagi sa pagsunod sa sulumban. Sila sama kaniya, nagatubo sa kinaadman og sa kahimuot sa Dios ug sa mga tawo. Niadtong sa tanang butang nagahimo sa Dios nga una, katapusan ug labing maayo mao'y labing malipayon nga tawo sa kalibutan. Usa mag-ampo kita. Diyos ug mahigugmaon namong Aman sa langit. Salamat nga pinaagi kang Kristo, kami makakinabuhi nga malipayon, kay kaniya lamang among matagamtaman ang matuod nga kalipay ug kalinaw sa among kinabuhi. Tabangi Ginoo nga kami nga amo kang unahon sa among kinabuhi ug sa tanang butang sa ngalan ni Jesus. Amen.